mo kaming makasasala karon sa oras sa kamatay. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman dinhi ka nako sumala sa imong pulong. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria ina sa Dios, iampo mo kaming makasasala karon sa oras sa kamatayan. Og ang pulong nahimong Ug tao. nipuyo uban ka nato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria ina sa Dios, iampo mo kaming makasasala karon sa oras sa kamatayan. Iampo mo kami, santang nginhan sa Dios. Anbay mo kaming takos mga saad ni Kristo. Magampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami Ginoo, ibubo sa among mga kasing-kasing. Aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, madalang ta ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. May sinugdan karon sa gihapon sa katuigan nga walay katapusan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. May gabi ikaraton tanan. Mayang gabi po. Diyos nung magtutulo, ania kami karon. Tinuksan ang kasing-kasing sa imong puno. Dinilig tigong imo kaming gitawag karon lamang mahabuhi sa imong mga hatag. Aduna ko'y idugang ma-intentions maigsuon alang sa kalag nila ni Prudencia Badayos E. Chavez, Paquito Laput, Dr. Panfilo J. Tremidal IV, Nestor Hituaban Chan, Santiago Dolina, Bebing Dolino, o ni Father Jose Mansueto. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Malausap kanimo. May suon uban ni Santos nga misa, gihalad nato ang tanan natong pahanungdan. Aron mahimo kitang takos sa paghalad, ato karon hinulsulan ang atong asana. Kanuri kami, Ginoo, kay nakasala kami, kanimo ipakita ang imong kaluoy ug luwasan kami Ginoo. Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ipakita ang imong kaluoy ug luwasan kami Kaluyan na kita sa Dios nga makagagawm sa tanan ug pasayloon sa ato masala. Danon da kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, nga makinadmanon ug mahigugmaon, tinubdan sa tanang kaayo, ipadalay may espiritu aron pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran ug agag ka ang among mga buhat
diha sa imong dalan sa kadait. Kinamong gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahanturan. Amen. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Si Propeta Elias nga taga Tisbe sa Galaad miingon kang Akab. Samtang buhi ang Ginoo, ang Dios sa Israel nga akong gialagaran, walay yamog ni ulan nga moabot sulod sa pipila ka tuig gawas kun akong paulanon. O giingnan sa Ginoo si Elias. Pahawa dinhi og lakaw ngadto sa silangan og tago didto sa sapa sa Kerit. Sa silangan sa Jordan. Adto ka didto mag-imnanan sa sapa og suguon ko ang mga uwak sa pagdala kanimo pagkaon. Busa miadto siya o gituman niya ang gisulti sa Ginoo. Mipuyo siya daplin sa sapa sa Kerit, og ang mga uwak nagdala kaniyag pan og sudan, buntag og hapon. Og didto siya mag-imnanan sa sapa. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug yuta. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo, Nga nagbuhat sa nga nagabuhat sa langit ug yuta. Giyahat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran. Din magikan ang hinabang ngalang kanato. Ang akong hinabang ikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo, nga nagabuhat sa langit ug yuta. Dili unta siya motugot nga ikaw mahadakinas. Dili unta siya matagpilaw nga nagabantay kanimo. Sa tinuoray wala siya matagpilaw ni matulog. Ang magbalantay sa Israel. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo, nga nagabuhat sa langit ug yuta. Ang Ginoo mao ang imong magbalantay. Ang Ginoo mao ang imong panalipod. Tupad siya kanimo sa imong kamot nga tuo. Ang adlaw dili magdagmal kanimo
adlaw niyang bulan sa gabi. Ang hatong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug Ang Ginoo magbantay kanimo sa tanang dautan. Magbantay siya sa imong kinabuhi. Ang Ginoo magbantay sa imong pag-abot ug sa imong pagikan. Karon ug hangtod sa kahangturan. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug yuta. Ang Ginoo manaa kaninyo. manausap Nausap kanimo. kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw nikaw o Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitunga sa sabungtod o milingkod didto, unya mialirong kaniya ay matinunan o gituduan niya sila dining musunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mabutang espirituhanon, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapabsanon, kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang natinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot, nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios nga iyang maanak. Bulahan ang gilutos, tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay ila ang gingarian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan ug daog-daogon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay o pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Gingon usab niini nila pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo.